Naaday laing pamaagi unsaon pagluto sa itlog nga healthy, dili ka mo gamit og mantika. Ako ra sa ning nakit-an sa video, dali kay ko nakasunod ani. So na ako'y duha ka itlog, ang usa ka itlog mauray akong lutoon. Unya, naadayin ko'y kaha, kaning kaha nako pasensya na kaimo kay daan na kaayo ni nangapakpak ta ang color sa kinuskos ba sa pag nilimpyo sa kaha. Wa pa kapalit ang person og kaha, so Dalmatian sa ni akong kaha ron. Fast forward, nakabutang na day ko anag usa ka baso nga tubig. So ato na siyang painiton, dayon ibutang day nato ang akong usa ka itlog. So usa ra ka itlog ang akong giluto kay ako ra man usa mukaon. Unya experiment sa ninako ba, basin mapalpak dili tang ayo mauwaw kay ako ra ang mukaon. Kay nakabutang naman ko og itlog, so ato sa na siyang takloban kay ato nang lutoon sa 3 ka minuto. Kay ganahan man ko butangan og asin ang akong giluto nga itlog, ako dayon giukban, dili man ko ganahan anang walay asin nga pagkaluto kay tab-ang ra kaayo. Sus, inganiun ra man day pagluto sa itlog no nga dili na kamo gamit og mantika. Unya healthy pagyud kaayo ang imong gikaon. Og sa sulod sa 3 ka minuto, di ara luto na ang akong sunny side up nga itlog gamit ang tubig. So save kaayo ta kay dili na mantika ang atong gigamit, healthy pagyud. Thank you for watching.